Kini si San Juan nga apostol o ebanghelista, lahi siya presentasyon ni Kristo sa iyang pagsangyaw. Kay ang kasagaran sa mga evangelists, nagsugod sila pagsangyaw sa dihang si Kristo na tao na. Pero si San Juan, iyang gisugdan pagsangyaw nga si Kristo mao ang pulong, ug ang pulong sa wala pay nabuhat bisan unsa, kauban na sa Dios didto sa langit. So ang kanabang sinugdanan sa iyang pagsangyaw, iya gyung gi-connect didto sa langit. Unya tungod aning iyang pagpresentar nga si Kristo mao ang matuod nga Dios nga nagpakatao, nalig-on ang atong pagtuo nga ang Ginoo mismo nahimo gid siyang modelo unsaon pagpuyo isip tinuod nga tao, unya unsaon sad pagbalik og sakas langit nga anak nas Ginoo. Gilingay mong tupad ing na gusto ka mo sakas langit nga anak sa Ginoo. Kay daghan nato nagtan-aw ra sad sa atong kaugalingon nga anak tas tao, magsugod ra sa tag kanaganing subay, kinsay akong lolo, kinsay akong mama, unsay ilang mga kinaiya, mauni nga mausan ni akong kinaiya, kay ang akong mama ingon ani, ang akong papa ingon ani, ang akong lolo ingon ani, maunang naingon ani sad ko. Pero di ta kaabot nga kita di ang tanan gikan gitas Ginoo, nga sa wala pay nabuhat bisan unsa kitang tanan na anata sa hunahuna o kasing-kasing sa Ginoo, ug iya tang gibuhat out of love. Nya giubanan sa taniya dinhis kalibutan. Mao na nga si Kristo, iyang gihimong konkreto ang iyang presensya pinaagi sa atong 7 ka sakramento. Kaning 7 ka sakramento mao ni ang makapahimo natong liwat sa Ginoo. Dili igo ang pagsigig basa aning ebanghelyo, siging pamalandong anang pulong sa Ginoo, makapasuod man anatos Ginoo. Pero ang sakramento mao gyud gitawag og transforming power nga ang atong nature nga dili makita mahimong sama sa nature ni Kristo mismo. Mao na inig bunyag nato first sacrament, mahimo dayon tang anak sa Ginoo, wa nay sala. Di ba? Nindot kay na. Nya giunsa man pagpuyo ni Kristo ang iyang kinabuhi dinis kalibutan, mao say atong paagis pagpuyo. Unsa man ang iyang gibuhat, ni palayo ba siya sa mga tao o ni paduol? Tubag. Niingon ba siya, limpyo na kaayo ko, kinahanglan di jud ko mahugawan, mo nang dili ko mutipon sa kanang mga makasasala? Ang mga Hudiyo sa panahon ni Kristo, ingon ana sila, di mi makigtipon anang mga tax collectors, di mi makigtipon anang mga palahubog, kanang mga prostitutes, kanang mga kanaganing sa pananguban, mga naay sanla, di mi makigtipon ana, kay batak mataptan mis kahugaw. Murabag ang fear sa mga Hudiyo sa una nga kun muduol mi mataptan mi. Kuha mo? O bisag kita kanang COVID butangig mask, kay kung mo paduol ka nang naay COVID, inig ubo ana tapot na nimo patay sa ka. So palayo gikan anang mga mananakod, palayo gikan anang mga hugaw. Muna mo ipli gitang naihugaw, kahugaw mana ipli ta. Pero si Kristo unsa may iyang gibuhat pag-ari niya sa kalibutan, iyang gipamatud-an nga motipon ko sa mga makasasala, dili aron mahimo kong makasasala, kung dili aron akong paningkamutan nga maluwas o mabag-o ang mga makasasala.
ug mao ni ang misteryo sa kaluwasan. The Savior united himself with the sinners to save them. Kita doon natay kinaiya sa pagka-puritan. Mao nang ang asawa kung mangabit ang bana, iya dayong buwagan. Kay mataptan ko sa imong kagaw. Kung ang asawa mangabit, palayason sa bana, kay mataptan ko sa imong kagaw. Ang anak magbinuang, usahay ang ginikanan, palayason ang anak, gapakauwaw ka sa atong pamilya. Di ba? Nata ng kinaiyahan. Hiling nga imong tupad. Yung na makighiusa kas mga adik. Yung na ba? Yung na makighiusa kas mga adik. Oh. Wow. Pero si Kristo nitipon aning mga tawhana. Ug wa ra siya motipon aning mga tawhana, gidawat niya unsay buhaton aning mga tawhana ngadto kaniya. Pagtipon niya sa mga makasasala, labi na gitong mga leader sa mga Hudiyo, nitipon siya dito, nakig-istorya siya, misulti siya sa kamatuoran, nangasuko sila. Ug siya gipatay nila. Nisokol bas Kristo? Nisokol? Wow! Na atong ebanghelyo ay si Kristo gilubong didto sa lubnganan. Nakigtipon si Kristo dili lang sa mga buhi, hastas mga patay. Ang Ginoo nga mo'y tag-iyas kinabuhi, ang Ginoo nga dili mamatay, mitipon sa mga patay didto sa lubnganan. Unsa naman sa itumong ni Kristo? Aron ipamatuod nako ninyo na kining mga patay pwede ragyog mabuhi. Og mauna ni ang atong gitawag og Christian faith, Christian hope, nga inig humagkamatay mabuhi ra gyud ta. Oh, kamong mga tiwasonon ay mo kabalaka, mabuhi ra mo ana. Mabitan ang naa din ni magpa-blessing nako, moingon di pader pre-ovary ko pader kay nabi ako stage 4. Nako ayaw kahadlok. Ay jud kahadlok. Kay mamatay ra ka. Pero mabuhi kag balik. Ayaw hunong dihas kamatayon nga maglikay. Kana bang mulikay kita sa kamatay? Ayaw di ko na. Ayaw. So dihas kamatayon, so dihas lubnganan kay mabuhi rata. Oh, na siya. Giling niya imong tupad. Lingi aba ing na sugod karon manod na tas lubnganan ha. Ing na. Manod na tas lubnganan. Di na ta mahadlok adang lubnganan. Hadlokan man kay ta. Mao na ang resulta, naggubat na ta. Naggubat, nag-away, nagbinungulay, kay di ko gustong dadon ko nimos imong kinabuhi. Mo resist ko, kay dadon ko nimos imong kinabuhi, matakdan ko nimo. No. Ang lapok, di gina kapenetrate sa bulawan. Munang dunay dramas una, DYHP. Bato? Bulawan sa lapok. Oh, di ba? Sige ko giyang pungad anay kana sila tiban sa una. Sige ko nagpaminaw. Ang namatay naman to Django Bacos ba to siya? Oh, karos Goliath. Goliath kay tingog. Ganahan sa kay kuminaw na niya. Daghan man ilang mga drama-drama. Una. Oh. Pero di gyud katapot ang lapok sa bulawan. Ang bulawan magpabiling bulawan bisag imo pa nang ihumol des lapok. Mataptan gani kas lapok sa ato pa lapok sagka tanawan ng lapok nga kamis una maghimo mamig ka ng julin nga wala gyud kapalitan ng julin nga kana gyud baligya kanang lapok among linginon magsige mi og duwa inig-uwan matipon gani na ngadtos gawas anang mga yuta maigos tubig mahimo sa na siyang lapok sa ato pa ang mataptan sa lapok kana rasang
lapok. Mabitan na mo ingon ko, usa ka inahan, suko kay siya siyang anak, or usa ka anak, suko kay siya siyang inahan. Unsa may akong isulti, pagbantay kay liwat sa day kaniya. Oh, masuko ka, pariha de mong duha. Kung nasuko kas iyang kayawanon, naasa kay yawa. Kay unsa may i-trigger sa yawa, ang yawa rasad nga naa nimo kanang imong garbo, sawayon ka, masuko ka, sa to pa garbuhon sa ka. Tanawa si Kristo nga saway, wara. Giludan ang naong, wara. Gitamparos, gikulata, wara. Kay nga naman, nga di man siya masuko, kay wa man siya yawa sa kasuko. Diha sud niya. Ana ang imong tupad, babe. Tamparos ka usagi, ready? Di gani masuko, ing na rin, congratulations, wa kayawa. Nabte ni ingon ako, Padir, ako ning ipadeliveran sa akong bana, kay mo sakit, mo kalitlag kasuko, bisag way sinugdanan. Na kung ano man na, siya ambot lang. Doon na gini siya, natakdan gini siya giyawa. Na kung unsa may imong gibati, siya, maulagi Padir, hapit kada adlaw may mag-away, kay masuko masako. Nako, pariha mong duha. Nganong ang imo ramang bana imong ipadeliveran, naa man sa day kayawa. Siya nga, wa Padir, uy, nako, og inigiyawa na niya, kana mo kalit lang siya kasuko, nga way sinugdanan, niya masuko sa ka, di sa to pa naa sa kayawa. Parehar ko anang, kana bang naamoy posporo bang? Kani kandila. Inikadlit na to posporo, niya atong iana diya, musiga siya dili. Nga naman, kaya nasa na siya kayo diha. Wa palang musiga, kaya wa dagkuti. Pero imong dagkutan, musiga. Pero tubig pa na akong gibutang diha, mahurot na lang ng paliyos posporo siging dagkot, di gina musiga. Kaya nga naman, wa may gas, wa may lana, nga kanang gitawag na to fire, sana, conductor. Tubig, di man na mo silaob. Di gina musiga. Muna si San Juan, naliwat sa mahal nga Birhen Maria. Ang mahal nga Birhen Maria, ang sud sa iyang kasing-kasing, maura gyud ang Ginoo. Bisan ang iyang anak gipatay sa iyang atubangan, wa siya masuko, kay naa niya ang gugma, naa niya ang pagpaubos, naa niya ang pagpasaylo, naa niya ang kaaghop sa kasing-kasing, naa niya ang kaluoy para sa mga makasasala. Karon kining declaration sa Pope, gubot ka istanan, hasta akong humili nga akong gi-explain, daghan kay comment nga kanabang mga reactions ba nga negative o positive. Ang kanang positive tingali nakasabot, pero kanang mga negative di lang gustong mo sabot usahay, or daghan yung yawa diya silang kasing-kasing nga dali kay mo react. Ako sad na asad ko ana muna gakinahanglan tag pagpalawom sa atong pag-ilas Ginoo. Ang Ginoo gikas langit, nanaog din hisyuta, nitipo natong mga makasasala, nilunang sa atong mga kasalanan, pero wa siya mausab, nagpabiling Ginoo, ug nisud pagid sa atong kamatayon ug lubnganan, apan paghuman ana mibangon siya nga madaugon o gida niya sa langit kadtong gusto sang mukuyog niya. O kinsa may gustong mukuyog niya, ang mga tao rasad na kamaong muhigugmas mga makasasala, kamaong magpakamatay para sa mga makasasala, o dili mahadlok mosod sa lubnganan sama sa mga apostoles, sama sa mga martyrs, sama sa mga santos, wa mahadlok sa lubnganan. Nganuman, ligon ang ilang paglaom sama ni Kristo nga inigsod sa lubnganan, mamangon ta ug adto na tas langit nga wa nay katapusang kalipay. Ug kun mauna ni atong puy-an, makabaton og kalinaw ang kalibutan, makabaton og kausbawan ang kalibutan. Di naman ta mahadlok manghatag, kay di naman sa ta mahadlok mamatay. Di naman ta mahadlok
mo welcome sa mga tao sa atong Pinoyanan kay wa naman sa tay gipanagan-an. Dili na ta maghimo aning mga tag-as kay mga koral o mga kanabang pag salikway sa mga taong atong gitan-aw nga hulga kuno sa atong kinabuhi. Sama ni Kristo gidawat niya ang nitamparos, niluwa, nilarot siyang bungot, milatigo og milansang niya sa cross. Ug mao ni ang gisangyaw sa mga apostoles pulong og buhat. Gidawat sa mga apostoles ang mga pakauwaw kani si San Juan, gipriso ni kuyog ni San Pedro, gipanglatos sila didto, pag humaglatos gibuhian na nag-awit sila sa kalipay tungod kay nakaambit sa kasakit o pag-antos ni Kristo. Pag kaninduta kinaiyaha kanabang kulataho na kas imong bana niya mingon ka salamat Ginoo nakaambit ko sa mga tamparos nga imong nadawat. Kanabang kuhaan ka sa tanan sa kawatan o sa imong silingan hasta imong balay kuhaon moingon ka salamat Ginoo nakaambit ko sa dihang gilangkatan ka sa imong sapot o gihubuan o gilatigo. Nangamingaw man mo. Pero mas nindot ng dili talangkatan pero kitay mulangkat sa atong attachment sa mga butang sa kalibutan. Langkatan ang imong gugmas kwarta, ipamalit na lanag slots, ipanghatag na lana ngadtos mga kabos. Langkatan na daan, ayaw huwata nga kawato nas kawatan. Langkata ang imong gugma ng imong balay, pasudla ang mga way balay. Ayaw huwata nga maglinog usa nya mangliki na ng imong siminto una pa kamubiya sa imong balay. Langkata ng imong gugma anang imong kinabuhi nga hadlok kay kang mo higugmas mga taong buangon. Ayaw huwata nga mamatay ka ug pugso na ka pagsud anang ngit-ngit nga lubnganan ug pagsud anang kalayo nga way katapusan. Man mo'y tingog, man gani mo ingon, ay bitaw no, praise the Lord. Sige na manindog na ta.